to, Dikoy. Naabot ka. Uy ka, kung man. Ay na ako ipatrabaho si mo ba. Palihog ka itong ginlo itong mga kahoy dito sa likod sa balay. Kay gamiton ako to sa pangampanyaw. Na, bago rin kita na magpaniligan eh. Stilan ay nasig reklamo. Di aswilduhan mangyapon ti ka. Na, narap ako date karong adlaw. Pero sige lang, patabangon na ako to siya. Dali, balik lang Andre. Nagkuha niyo mo si Musuldo. Ato kong uyab, oy, ganina ra ko dali aba. Ito siya, klaro kasabot, oy. Ay, kamaya kayo. Babe, ganyan ka diya? Siya ganiha na. Gahapon pa ko diri. Ay, sorry jo kay babe. Nakalimot ko ba? Karon man dito itong schedule sa date, no? Mauna ko, kalimtan lang ko nimo. Ay, sorry God, wala man guna ko natuyo ang makalimot ko. Nanakailain, no. Nakalimot ta gani, mingon dayon kag nilain. Alangan, babe. Dapat man nimo na dili malimtan. Sige na, sorry na God, mali na lagi na ako. Basta sunod na, ayaw naglimot-limot ha. Gilamok niya ko diri gabi, diri na lang ko natulog. Naunsa. Tuga-tuga man kag una-unag sayo diri nga. Upo ka nagdalag muskit. Unsay muskit no? Abi man ako magdala kag tent. Dalag tent nga wala mangita bisag banig lang sa balay. Ay, tama di ay no. Napuno man agay ay inyong haligi dito sa inyong balay. Sus ka nang baba gini mo. Agay kag mas bagan ka na ko ron. Manong bagay ka? Alang nga pertim ka ng baba ni mo. Nay makadungog si mo diya maulaw ta. Di na ko ni mo lang. Sinilag yan. Hanapog ka. Tara na. Laksan, dagoy mo. Ang ina nang kayo anak niya eh. Ayaw sa baba kay mabuyagan ta diri. Mubag yun ang samot mong simod. Unsay mabuyagan? Mabuyagan God ka na mahubag og samot mong wait. Muna nabuyagan. Sus, simod o nga. Pagay nabuyagan, muna nagsimod sa pato. Nawayan yung ikasakuha ba? Alangan nga, sige malagyambi ng simod ni mo. Saba kay ka. Asa yun naman to di ay? Sus, ubani ko, tabangi ko. Kay nagisugo si Kapsa ko ah. Mansa mo yung gisugo? Basta ay nasi dagang pangutana. Sabay na ko tara. Layo pa? Tara oh. Unsa man ni babe? Oh, siyempre kahoy. Kay tabangan ko ni mo ani. Binakog magdita. Magakot ron dita. Kanya nang date-date. Ato sa rin trabahoon para makakwarta ko mag-date na yun ta. Antay ka. Oros dali. Nabalin ko. Sige na. Asa man ako? Antay mo ako. Sus, damit mo kanya ang asawa di. Mas kusgan pa sa kuha.